Ayaw, magbinuwa ko. Huwag ko magbinuwan mo. Larawan gani. Nakakona siya. Yan ang Diyos na. Basta spirit ka. Ay, larawan? Tara, tabag. Ang Katoliko, wala magbaton o larawan sa Diyos. Ang among gibatonan, larawan sa Santos. Sunahuna ka na Diyos. Mga umo na, usap na ugali. Wala na, hindi rin ayos. Ayaw pa masangil. Ang Katoliko, ako lang ta. Kung ito sa simbahan, wala na. Akong ipatuloy mo, asa na rawas sa Diyos. Inyong kaso mo ni. Worship sa bagay. Spirit na mo. Ano yung spirit? Isuki ka na. Nag-worship kami sa gaya na dilispirit. Kita ninyo yung pagpuso sa Diyos. Sa bayo mapagi. Right way of worshiping God po. Na may worshiping pa mga ito. Nagadi lang nalawan na po. Anong na infant baptism? Explain. Nindot yung pamutana. Anong doon na may bunyag sa bata? Itong kinilimon manggot si Kristo na kinahanglan ang tao mabunyagan. Tao man, kinahanglan mo di bunyagan ng tao. Ang klase ang bunyag. Ako lang ta. Kung ito sa simbahan, wala na. Akong ipatuloy mo, asa na rawas sa Diyos. Inyong kaso mo ni. Worship sa bagay. Spirit na mo. Ano yung spirit? Isuki ka na. Nag-worship kami sa gaya na dilispirit. Kita ninyo yung pagpuso sa Diyos. Sa bayo mapagi. Right way of worshiping God po. Na may worshiping pa mga ito. Nagadi lang nalawan na po. Anong na infant baptism? Explain. Nindot yung pamutana. Anong doon na may bunyag sa bata? Itong kinilimon manggot si Kristo na kinahanglan ang tao mabunyagan. Tao man, kinahanglan mo di bunyagan ng tao. Ang klase ang bunyag. Tao dili. Tao man, apos bunyag. May salang bata. Ano ba? Ang bata raw sa Diyos. Worship sa bagay. Spirit na mo. Ano yung spirit? Isuki ka na. Nag-worship kami sa gaya na dilispirit. Kita ninyo yung pagpuso sa Diyos. Sa bayo mapagi. Right way of worshiping God po. Na may worshiping pa mga ito. Nagadi lang nalawan na po. Anong na infant baptism? Explain. Nindot yung pamutana. Anong doon na may bunyag sa bata? Itong kinilimon manggot si Kristo na kinahanglan ang tao mabunyagan. Tao man, kinahanglan mo di bunyagan ng tao. Ang klase ang bata. Tao dili. Tao man. Ang bata, di na ginunsok. Walang pinamagas na to. Pero ang bata, naabay, bata nga. Ipakita na. Ningon ka na, asa mabasa, ang bata doon na ba'y sala. Ningon mo si Pablo sa Roma 3, Roma 5, tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, ang sala misuod sa kalibutan, ug ang tanang tao nakasala. Pangutana, ang bata tao dili. Wa mo pagsarap sa Ginoo. Pagsalit sa ulo sa iya. Tabagang pangutana. Tungod sa Ginoo. Ingon kang bata way sala. Ingon kang bata way sala. Ingon pa si Pablo. Ang tanang tao nakasala. Way bata. Way sa bata. Dili ba ingon man. Klaro na. Nasa minto. Pag ingon ang bata way sa. Ayaw kalimot ka. Nilambot na mo ano siya. Okay. Ang bata, di siya sawa. Ang bata, except ang bata. Wa may sa. They are innocent. Innocent po sila. Ano sa ang pangalan man ni matayon? Matayon. Minawa ang tigwa. Ano ko minimo? Mamatay mo lang sa kagayo. Usang sala ayan kay grabe yung taon na ba? Ang hawa na imo. Matayon. Ang bayan sa sala. Ano pabayron mo ng bata? Sala ayan ibayran. Okay. Ngano ko nung pabayron ng bata? Wa may sa bata, wa may sa. Ngano pabayron man? Ngano pahinusulon man? Ay, bejo na. Pahinusulon bata. Pahinusulon na ay. Ako explain sa inyo kasi kasabot. Ayo explica. Ipaliwali. Bati mo na sila bro. Ang bata. Kami na karo kay Najik tatayo. Ang kamatayon, itinawa kamatayon, bayan sa sala. Mamatay man ang bata. Kung sa masalayan ng tagamdam. Unsa nakasala ba ang bata? Sabot. Inosente ang bata. Ate ba?
Unsay buhaton? Nasayo si Pablo. Hindi ka dapat inisipin ang Ay, bata. pagwali, oy. Sayo pa Bati sa ka. tawag wall basic and naming. Ay, lagi pagwali. Sayo si Pablo pakingon niya nga tanaw nakasa. Kano sa maday mabautais mohan? Nasayo pa si Pablo na. Uy, di na maubang utana, oy. Nasayo ka siya. Utana ba na? Tanang tao nakasala nasayo si Pablo na o ha. Except sa mga bata. Except tanan gani. Na-except na. Tanan. Abi na balik eh. Abi na mata. Dili ko mo accept niya. Tanan gani. Roma 5:12. Yung unsang pakibawa. Paminaw kay. Oh. Sada tungod sa pagpakasala sa usa ka tao, ang sala asa mata niya. Minaw lagi. Minaw ba makatunda? Ayaw panapaw kinang mananakaw. Okay. Ayaw panapaw brad. Oo. Lisod daw, lisod. Ang sala misulod sa kalibutan. Oo. O tungod nini nakasala ang tanang tao. Oo, ang tanan. Ang bata tao dili. Ang bata ba diyan division? Tao. Lain ang tao, lain bata. Ikaw tao, lain bata. Ayaw gimo ang tao. Ang bata di tao. Kaya ito magkasala. Bata na. Baby. Ang bata di Tao. Kinikimension, pilili. ang bata dili ko rin tao. Ang sabi ng bata mananap o tao. Anang bugana. Ang bata ng bata. Ang bata is bata. Sa ito ba kanong bang pinili pa na baboy? Pinili pa ko ng baboy. Good. Bro, kami na bro. Tawag ng mga tao. Karon. Di sa baktin pa na baboy ka po na. Nakasabot ka. Baktin. Nakasalabot ka. Baktin ba ang baboy? Di ba? Ang talking sala. Example man na baboy. Example na Ang tao. Example na. Klaro. Yan ang mga lubog. Yatin na ako reaction lang ako. Basahin ko ba lubog na tao? Kaya sa mabasa. Ang basa, dili tao. Basa dito. Basa Matthew. Idayalog na to. Basa ha. Jesus Christ. Ayaw ninyo hadlangin ang mga bata kay iya ang kingdom sa Diyos. Ang bata ba dili tao? Basahin ko ang bata Ayaw tao. nila ayaw sila og pungi kay ilaan ingatan sa Diyos. Naluwan niyo pinagi. Naluwan niyo pinagi bata kay dili Anong po niya lahi lagi mo niya? Oh, klaro na. Ayaw. Paminaw sa ulan to. Anak ko. Paminaw ba? Basa mabasa na bata dili tao. Kanan ba? Pagkanan ba? Makatupad ka, punto sa kanila. Eh kung di ka kapasa-pasahan ka nga Bata na siya, bata. Dili pa sa tao. Bata na siya. Dili na siya baboy. Ah, dili sa tao. Bakter. Dili ba tao bata? Ubog na ba? Dahil na ba? Ubog Di naman kag na. Pero bakit na usalingan? Ato karoon ba? Ang iyang pangutan na punto man. Tumagkag punto. Ang bata tao o unggoy. Kabaga. Now, sharing ko ba? Hindi ko mo accept. Pangutan na ba sila? Kabaga gani. Pangutan na na. Or bata. Unya nang bakit? Dili tao. Dili tao. Ang bata di tao. Dili tao. Bata man siya. Basahin ko nga bata na. dili tao. Ang bata din daw. Ang bata mananap. Basahin ko na. Bata dili tao. Okay na. Wala na. Ang bata mananap. Imo na din na. Dili na kaya ni Ibabli pa. Ah, pwede ka basa. Dili na tao. Bata. Ayaw na buga. Libog sila. Kana ka mamartos, ang babae mo ingon mo. Ala, nagdalang tao. Oh, nagdalang tao, nagdalang tao. Sa tuwa tao jud yang gidala. Ala, ang yang gidala tao. Tungod kay tao siya, nagpasabog ba, nakasala siya? Usa pa siya nga nakasala Roma ba? 5:12. Kaya ba ni Muso Pacos Pablo, Roma 5:12. Ako balik ko. Nagpasabog ba siya, nakasala? Roma 5:12, balik ko na to. Balik ko na. Basta brate, gadama ka mo. Tema. No. I'm determining ba? Assignment mo. I'm determining. Tungod niya ba nga na siya sa mother womb, nakasala ba siya? Tanaw ba sa Explain na lang ko, mas hindi ko ganahan kay Nay. okay na. Mawala sa fitness nito. Ano? Makawala din na sa sakit. Murbos magkakang. Ano dili magkatusa ng mga. Ano ka matiit? Sound down.